Pipila ka adlaw na ang milabay, ang kalibutan nagmagulanon, nagkakidlay way hanaway sayo, unsay buhaton na nagpingit sa tumang kalisod. Mikuyana ang kangit-ngit na padayon, nangalisang nahisugamak mga subuan. Way kasiguruan, hanap ang kaugmaon, maumuyok po sangpit sinyo. Santo Niño pamatia, kiningamo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig di ang subos kada utan. Santo Niño, ikaw ang among paglaom, way imposible sa katakot sa imong gaom. Santo Niño, Santo Niño, Santo Niño pamatia, iningamo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig di ang subos kada utan. Santo Niño, ikaw ang among paglaom, way imposible sa katakot sa imong gaom. Santo Niño, Santo Niño, luwas ang subo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag, yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Lunes, Abril 11, tuig 2022. Tapos tanadan matag Lunes, ako ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug national kung mugusto sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-iskut-iskut kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages kay padangat ng atong tulunganon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacal ug Samsarandan, kabarato atong partner batag buntag, Konsihal Maluano Ilocando Taban. Cons by Buntag. Maayong buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Sugod dayon ta pinaagis pagpadangat sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily,
Due to agaton, classes suspended in Cebu and Tri-Cities. Sa Super Balita sa Sunstar, barko mitikyaob Consuelo Port sa Isla sa Camotes. Sa The Freeman, from Operation Second Chance, 20 miners escape. Sa Banat News, sa The Freeman, barko nalunod way klase og trabaho tungod sa bagyong agaton. Sa Philippine Daily Inquirer, overseas vote off to bad start, ballots delayed. Sa Philippine Star, Omicron subvariant low boosters may cause fresh surge. Ug sa Tempo, Marshall in TKO win, survives 3 knockdowns to beat American foe. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, mga paghisgot-hisgot, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Magpandigo pa doon ang tanili! Mao nga ni higayon hangyoon ta ka hatagi kog higayon nga makapamatuod na dili tanang pulis nalambigit sa hiwing binuhatan duna pay tarong. Di ba imong giayo ang bako, Lord? Imong gipalakaw. Imong gipakita ang buta. Waloy ka, Lord, sila nayo ang taon. Di kang barog yan, nagruyod ka. Ako problema, ikaw. Kanay mong kandi, kanay mong ginoo. I was rich. I remember who I was. I was lost. I was blind. I was running out of time. Kaya namdam ko sa province ni Mamdok na ko pa. Nananood daw ko niya sa Amerika. Kay, preskwelahan ko na yung medisina dito. Ato pa, ikaw na yung manambal na sagpa. Yain mo niya kung tambalan. Ha, doktor? Thank you, Jesus. You have saved my life. Brought me from the darkness into glory. Ang Ash Wednesday mo'y sinugdanan sa 40 kaadlaw nga Lenten season nga matapos sa Domingo sa pagkabanhaw. Alang nato mga Katoliko, kini mo ang panahon sa paghinulsol sa mga sala nga atong nabuhat. Ang paghinulsol mo ang hingpit nga pagtalikod sa sala o pagbago sa kinabuhi. Sa Isaiah 58, 6 kadto sa 7, nagingon, ang puasa nga akong gikinanglan mo ang pagbugto
sa mga gapos sa sala. O pagtangtang sa hikot sa yugo, ingon man sa paghatag o kagawasan sa mga dinaog-daog. Ang pagbali sa tanang yugo, dili ba ang puasa nga akong gikinanglan mao nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom? O papuyo ninyo sa inyong balay ang mga kabus na walay pulianan? O gabistihan ninyo ang hubo, inay pasagda ninyo ang inyong kaigsunan? Nining mga adlaw sa Korisma, ipahinumduman kita unsa kadako sa gugma nga gihatag sa man kanato. Ug aron madawat nato ang maong gugma ug kaluoy sa Ginoo, kita buhatag usab og gugma ug kaluoy ngadto sa uban. Kini ang inyong Tatay Dudong, maghinaot kaunta masabtan nato ang kadako ug kalawom sa maong gugma. Niining atong pagpangandam sa pagsaulog sa labing dakong selebrasyon ang pagkabanaw sa atong Ginoo. Shalom. You're giving your all in His glory, touching each heart and soul by spreading His words and wonderful deeds that send forth His kingdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love, faith in action, true love, faith in action. We're one in one hope, inspiration through God's amazing grace. His power and love and pureness of heart show to us His wisdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love, faith in action, true love, faith in action. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy o ani-anak kini nga ang weather report uban kang Konsihal Malukuan o Inokando Tabar. Di siya weather forecaster, ha? Ang rin taon eh. Cons? Karong taod-taod lang siguro sir kay 8:03 naman unya I'm expecting mupagawa sa ilang 8 o'clock advisory ang pag-asa, so mas may siguro if ang latest na lang atong ipakita mo advice lang ko nimo once it's already up on their site. Okay, thank you. Ako na lang ipebaw nga ang tropical storm Agaton kamo ni unang weather disturbance kabusod sa Pilipinas karong tuiga mibutang sa northeastern portion sa Cebu under signal number 1 basis pag-asa
ang tropical cyclone bulletin number 13 nag-issue of 5 p.m. pa ni. Dili na ang bag-o gihuwat ni Consul Balu ang bag-o karong alas 8 itmuguwa ni kini ang atong ihatag karon mo kini nga so 5 kagahapon pa. Og di na lang tingali na ko ihatag anyway durong tayo ipabot nga bag-o. Mauna nga ang atong nahibawan as of 5 p.m. yesterday ang pag-asa nagkaroon nga kusugang hangin ubos signal number 1 nga nag-appeal sa Sugbo mo prevail sud sa 36 ka oras. Kunya dunay hangin usab sa pag-asa na murag minus lang to minor nga hulga sa tuang mga kabtangan ug yun usab sa kinabuhi sa tao. Dunay dili kay kusog na hangin nga uwan samtang dunay kusog yun kay uwan na ma-experience sa Cebu, Bohol, Sorsogon, Masbate, Eastern Visayas, Northern portion sa Negros Occidental. Unya ang atong naibaw-an nga ang power system operator o transmission service provider ng NGCP miipatuman sa ikinahanglang preparasyon o pagpangandam aron sa pag-minimize sa impact nining maong bagyong agaton sa transmission sa operations and facilities sa NGCP aron di ta maputlan og kuryente. Okay, mao kana atong paabuton atong balikon karong alas 8 doon na tayo bagpo na weather report ug ihatag kana ni sa akong partner nga si Konsehal Malu. Ari kita sa yawhag ni Arsobispo Palma Cons kagahapon ba mahimong ikaw mohatag ni Cons sa pag-obserbar puno sa pasyon sa kabalaanon sa Semana Santa ni sa yawhag ni Arsobispo si Palma. Sige, I'm not sure if naabay kanang murag SOT si Rodel ani no, pero ato sa ning pangitaon ang kaning iyahang sabi niya kining iyahang pamahayag no kagahapon atol ni sa Palm Sunday. Sa dili pa ta mo proceed ana sir, ato lang ipahibaw sad sa mga nagtan-aw, especially katong wala kayo mga internet connection sa ilahang dapit nga dunay mga deklarasyon na nga way klase o walay kanang trabaho no. Before nato ipadangat ang kang Archbishop Jose Palma, ako lang sa ning ihatag pod ang updated nga advisory sa nagkalain-laing mga local government units diin ang Cebu City kagahapon pa nideklarar na og state of calamity subay usab sa epekto ni ining bagyong agaton no nya do na pag sila nakit-an kining gitawag og malakas. So ang Cebu City walay trabaho, walay klase. Ang Mandaue City walay klase, Lapu-Lapu no classes for elementary and high school. Ang Cebu Province no classes also. Ang nagkalain-laing mga LGU declarations naglakip sa Talisay City nga walay trabaho o walay klase, no work and classes. Sa Daan Bantayan no classes. Well, Daan Bantayan is also part of kining Northern Cebu no. Unya doon na tayo na monitor kagahapon nga mga insidente dito sama ni adtong pag I don't know unsay exact na term ana Direct Jenny kanang bang katubang barko ba nga natikyaob no dito sa Pantalan. So kanang dunay ingon ana unya Daan Bantayan also I think must have been feeling the effect kay appeal sila sa signal number 1. So kaning karong taud-taud sad ato sa tong ihatag no kining detalye aning natikyaob kita gyud ko sa video sir sa usa sa mga tripulante murag feeling nako sir ikaw murag apil ra ba nis tong discussion kining kamotes kay ikaw di gyud ka ganahan murag ikaw ba to sir ang wa pa nakaadto or nakaadto ba makuyawan kay ang kamotes daan na gyud nang naibawd mo bitaw nang usay magsakit ag sakyanan unya maglibaong moingon ta oy ni agi man tag kamotes kay bawd kaayo but gahapon must have been extraordinarily bowed kay ang akong nakit-an sa video atong tripulante nga
na post sa Facebook, dagko gyud kaayo, and you really see no the waves coming at you. I'm just thankful nga kita diri sa Cebu City nga naka tagamtam gyud sa epekto atong audit, medyo naka kuan-kuan in town, nakalingkawas in town kay dili susama ni ini no, lain man kay nitan-aw ning kag natikyaob ang barko gud. We're just kanang thankful, pero na worried ko kay kagahapon dito ko sa usa sa mga nitambong ko sa imbitasyon sa usa sa mga barangay no sa Kabukiran. Ibaw na kasir bisag bagyo di makapugong ang pista, labi pa og na kuana naandam ng manok Bisaya no. So dito ko sa barangay Babag ay mo kaguol wa ko nang kampanya kay South District in town na taga Norte ko. Unya kanang grabe kayo uwan sir, brown out sa dito pero okay gihapon. So mauna no, daan bantayan no classes. Danau City, no work, no classes. So, maintag Danau City, ining labang rabaan na kamotes pod. So, maura ng dagata. Carcar City, no classes. Medellin, no classes. Sa Consolacion, no classes. O niya, ang decision for private schools is up to its administration. Doon na sa ko'y nadunggan karon sir nga. Dinhi sa tuwa sa Cebu City, gideklarar tong Mayor Mike Rama ang kining pag-declare og suspension o pag-cancel sa trabaho og sa klase tungod kay mo'y rekomendasyon sa Disaster Risk Reduction and Management Office. So, doon na matud pa'y ubang mga areas, I don't know, maybe atangan nato sa itong mga balita unyang hapon sa Sairi 47 kung unsa gyud ka grabe ang epekto ni ining maong bagyo no. Bisag wa tay signal pa din hito aman sa Northern Cebu, but makaingon ta nga doon na gyoy epekto gihapon kay grabe man ang mga pag-uwan-uwan. Murag Sabado pa man siguro ni sir no, ang grabing pag-uwan hangtod na lang karong adlaw nibalik na sa ukiat ang uwan. So let's all stay safe and stay dry. I heard, I don't know if madayon ba, but I heard nga murag doon na plano ang konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mopatawag og special session karon alang sa pagdeklarar sa state of calamity kay mahayag na ang mayor but magkinahanglan maghihapon na og kuan sad pag-uyon o kanang pagdason sab sa ato ang konseho. So walang paabot sa pag-asa sir. Ako na tong ilabang katong imong giingon nga panawagan ni Archbishop Jose Palma nga ang faithful kuno to be sincere in observing Holy Week. Ingon siya nga angay kuno matud pa nga sincere and passionate in their observance of the Holy Week. Mao ni mensahe ni Cebu Archbishop Jose Palma atol sa Palm Sunday Mass nga gipahigayon kagahapon sa Cebu Metropolitan Cathedral sa Dakbayan sa Sugbo. Sa iyahang wali si Archbishop Jose Palma, o di ni mao iyang wali file video lang ni kay kung magwali ang Archbispo dili inaani ang isuloob no. Sa iyang wali niingon si Archbishop Jose Palma iyang gipahinumduman ang mga nanimba, ang faithful sa kaimportante sa Semana Santa o Holy Week ug ang kining gitawag og unconditional love ni Hesukristo nga mga sakripisyo nga iyang gihimo alang sa katawhan. Matud ni Archbishop Jose Palma ang mga Sugboanon daghan kaayo og naatubang o nasugatan nga mga hagit sama sa nagpadayon pa nga COVID-19 pandemic ug ang pag-igo sa bagyong Odette ni atong Disyembre apan sila nagpabilin sa ilahang pagtuo. Sa dihang hinabi sa mga tigbalita human sa misa, si Palma miauhag sa mga tao nga paligunon pa ang ilahang pagtuo ni ining atong pagsud na sa Semana Santa. Matud ni Palma, a lot of people now are eyeing to travel. Daghan ko ng mga tao nga naguna-una nga mo biyahe to enjoy the beautiful beaches as the situation starts to go back to normal. But, ingon si Archbishop Palma, let us not forget to celebrate the real essence of the Holy Week. The Archdiocese of Cebu may anunsyo na nga ang tanang physical activities will be observed for this year's Holy Week celebration tungod kay ang gidaghanon sa COVID cases sa Sugbo padayon nga mikunhod. Ang mga dakbayan sa Sugbo, Mandaue, Lapu-Lapu ug Talisay naa karon sa Alert Level 1 samtang ang Cebu Province naa pa sa Alert Level 2. Ang Department of Health miauhag na sa mga tao nga i-observe gyud ang health protocols aron malikayan ang pagbalik ug pagsaka sa
mga kaso. Ang mga in-person masses, processions ug ang pag-apil sa Way of the Cross ang nalakip sa mga gitugutan nga mga kalihukan sa simbahan alang sa Semana Santa. So mao na sir, sakto sad na sa puntos Archbishop Palma kay ang uban god mga 2 years or almost 3 years nga walay biyahe, way gawas-gawas sa balay tungod sa COVID pandemic, and would think nga karong panahona would be the best time matud pa nga mo biyahe. Pero be sincere kuno and passionate in observance of the Holy Week mo na auhag sa ato ang amahan sa simbahan dinhi sa atoa sa Subo. Okay. Kabay na itong Roro vessel cons ka mitikyaw. Doon na kuno'y kung sa pagsinati sa kusog-puso sa baud sa karagatan, kung dito bagyong agaton, roll on, roll off din siya, kung Roro vessel ni siya, na doon ay sakay nga 14 ka mga tripulante ang nitikyaog sa Consuelo Port sa lungsod sa San Francisco, Islas Camotes kagahapon, Abreges. Ikumpirmar sa Philippine Coast Guard Cebu na minikyaog ang MV Maika Marie 1 sa Jomalia Shipping Line sa Nasong Dapit 1:30 sa hapon. Dali na nakagawas ang 14 ka mga tripulante niini nga nasa karon sa luwas nga kahimtang. Ang maong Roro way mga pasahero apan dunay gibana-bana na 5,430 kalitro nga diesel fuel oil o 68 kalitro sa lube oil. Padayon pang gisusis Coast Guard kung aduna may presensya sa oil spill sa maong dapit. Iklaro sa Coast Guard na way samdan sa mga hitabo. Ang Islas Camotes narakip sa gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 apil ang mga silinganang lungsod ni Ilis sa Miherang Sugbo sama sa Bourbon, Catmon, Compostela, Tanbantayan, Liloan, Bidilien, San Remeo, Sogod, Tabogon ug Taboylan. Yun man ang Bugo City, Danau City ug Islas Bantayan. Subay nini pipila ka mga biyahe ang suspendedo o pipila usab ang na-stranded nga mga pasahero. Base sa wahing update sa Philippine Coast Guard, adunay duha ka mga biyahe nga gikanselar sama sa Light Ferry 29 na may ruta gikan sa Pulambato Wharf sa Bugo City paingon sa Matnog, Sorsogon. Lakip usab ang LCT Milagros gikan sa samang wharf paingon sa Katayngan, Masbate. Tungod nini na stranded usab ang 87 ka mga pasahero samtang 40 usab ka mga rolling cargos ang wa makayahi. Pauna kon sa may tungod na itong Roro na mitikyaob tungod sa bagyong Agaton. Okay. Ari kita sa uban nga mga kasayuran kining tungod kining Agaton at kung kuhaon na lang ng ubang pipilat pudyot-pudyot ka balita sa ubang mga dapit, no? Kay ilang din sa tuwang Visayas and Mindanao, doon na din namatay dito sa Visayas region, usang patay, Davao region, I'm sorry. Namatay usa sa Davao region, suma sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, na usap katao ang ika-report na nawa sa Rion 2. Agaton, as of yesterday, nakapiktar og 38,399 kapamilya or 45,588 ka mga tao. Ikan sa 106 ka nakalain-lang barangays sa Region 10, Region 11, Caraga Region ug sa Bangsa Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang uwan o yung marusapang pagluno o pagbaha sa pipila ka mga rapit ang hatag og kahasol sa 23,841 ka pamilya
na dunay 3,228 ka dunay 11,264 ka mga tao na karon nag-star na sa 52 ka mga evacuation centers. So ang initial assessment sa danyos sa agrikultura ibutang sa 870,000 covering 230 hectares of cropland sa BARMM. Ang pag-asa nagkanayon nga moderate to heavy rains ang gipaabot sa may Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion sa Cebu, apilang Bantayan o Camotes Island. Ang agaton is also forecast to bring light to moderate to that time severe rains over Masbate, Sorsogon, and the rest of the Visayas kung sa Caraga region. Okay. Kunya, kung dini ang Philippine Coast Guard Station sa Sorsogon, kagahapon, isuspenso na sa pagbiyahe sa tanang mga sakyanan sa dagat sa probinsya o sa Eastern Visayas region tungod dining kusog na hangin. Okay. Okay na, tantang atong ipaabot usab ang atong latest nga bulletin sa atong weather karong taon-taon, no? Karong taon-taon, inikakuha na mo niya na. Ato lang i-emphasize, sir, nga while wala pa naabot ang ilahang copy no sa ilahang official weather update, pero miluwat sab karon as of 8 a.m. og heavy rainfall warning number 7 ang Visayas no nga pag-asa unya nalakip gyud ta sa red warning kining Cebu, Northern Cebu, Central Cebu, Leyte and Southern Leyte, which kanang moingon magud ka og yellow warning. Ang yellow warning naa sa Southern Cebu, Eastern Samar, northern portions of Negros Oriental. Orange warning is Biliran Island. Unya kita na apil ta sa red warning. Kung mayong kag-yellow, gibutang ni sa pag-asa DOST nga yellow warning requires community awareness. Ang orange rainfall warning requires community preparedness. Apan ang red warning kay nag-require na gyud og community response, which most of the time is evacuation when needed. So kamo nga nagtan-aw unya katong mga wala ni lakaw, wala ni trabaho, kay way klase o baka way trabaho gyud gi-declare sa inyong areas, please be careful and kanang look out every now and then kay kanang red rainfall warning is kanang for me something that we also need to pay attention to. Kay dinhi sa Cebu City, diri sa tong nahimutangan sa studio, isugod na sad ang uwan, isugod ng kakusog na sab. So amping ta Maayo. Okay. Kunya atong ipahibaw na ikon nga dunay 20 kami kapo sa rehabilitation center. Children in conflict with the law. Is kapo sa Operation Second Chance Rehabilitation Center sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Subunet, Sabado sa gabi. Atol sa pagkutlo ng amang taho si Police Major Jonathan de la Serna, FS Guadalupe Police Station ni Buntag, pito ka CYCR Manaypan, Children in Conflict with the Law. Ang nintahan, ni-surrender. Si de la Serna, nagkanayon, napadayon ang ilang operasyon sa pagsikop sa 13 kalain ka na mga bata o ipa-alerto ang tanang istasyonan sa kapulisan sa Takbayan o sa lalawigan sa Sugbo. Ang 20 ka mga CYCL na rasul sa maong Operation Second Chance Rehabilitation Center kuno SCRC nagatubang og kaso sa ginadiling drugas, kawat ug pagpanulis. Ang direktor sa OSCRC na si Ambrosio Ibones ni Buntag na nagtabo ang pag-iskapo sa mga minor de edad sa dihang usa ka minor de edad naglisod o ginhawa na dalhon sa tambalanan. Sa dihang pagsakay sa sakyanan sa masakiton, kalit na mihamag ang ubang mga bata ug wa na makakontrolar ang duha ka mga gwardiya ay mo'y gilanat. Dunay bata
kadad kuno sa ospital kaya naglisod ko ginawa pagawas gidamagan ang gwardya ug ang house parent gidamagan adtong dagdahan kayo wa na makontrolar subay sa investigasyon sa kapulisan matod ni De La Serna nadawat nilang tawag kalabot sa mga pag-iskapo sa mga minor sa may mga alas 9 ang takda sa gabi na itong Sabado. Jadi ang nitawag ang representante sa OSCRC kalabot sa mga hitabo. Kining mga minor, nagplano na kayo ni sila. Ilang gilusob, dayon diretsyo ang gate, nagdag binugha, wa makapugung ang guard, murag plano yun na nang iskapo sila. Tumaan ni De La Serna. Na siren, na alas 8 sa gabi sa Sabado, naitabo ang pag-iskapo sa mga minor di edad. Kung iskutan ang seguridad sa palibot kuman sa pag-iskapo, iklaro ni Ebones, kawa kini angay kabalakan, wa na'y problema nga wa na'y problema ang mga bataa, mamauli ra na sila. Pananawagan siya sa mga ginikanan sa mga minor di edad na pabiling na apa sa gawas nga kung muli silang panimayang ilang mga anak ilang isurrender kini kung taugan sila aron kini makuha nila. Nasairan nga karong tuiga mao kini ang labing mga ani ang labing unang hitabo pa di atong 2019 duha ka insidente sa pag-iskapo ang nahitabo. Okay. So ingon ta may mga paano kanang laya ka kung nakasgawas kumpara na nakasod bisa kung siya maayo din kabutang pero bidang maayo ang pagkaplano sa ato pa kumpiyansa ang mga gwardya cons laliman ka nga tuharas na kabuok niya gihabag sila sa daghan kayo muna nakaiskapo 20 ko niya may rarabag mga kagpay lang ginipuros mga itoy mga ubat gali-gali, mga dagko-dagko na. Oh, pero nga naman sad sir nga duha ra sad sila no? Pra, duha ra ka buok. Diya, sabot ba? Duha ka buok. Diya, saan pa wala nila siya, wala kong sabot lagi. Correct. Wala naman hindi supposed to be, di ba? Yes. Kanya di sad na sila makagawas-gawas. Uy, buong bitaw ta. Hinaut pang atong sundo ng investigation ini. Di biya na permiro cons, kana to cons doon na biya sa mga guwa-guwa diya, doon mga iskap-iskapo diya. Ako bang mga reklamo nga, bilis na maing pagkada, pero karon mo lang guwatam dingon niya na kay tingali o mo gina, ganahan mo gina sa gawas. Pero atong wato ng investigation na ito dini. Break the con. Yes, balik ta man sa pipila ka pahinumdum, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Ate Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule.
pagpamalandong, dili na nato makalimtan o karon moabot na sad ang pagpahinumdom sa Kristohanong mga kaubanan dinhi sa dakbayan sa Subo. Sugod gani sa Abril 10 mao na ang ato ang Bendita Lukay. Hantod mabot dayon ta gani ngadto sa Holy Thursday, Good Friday, o mapatigog sa Sabado. O musunod dayon ang Domingo sa pagkabanhaw. Mga kaigsuonan, di ginato kalimtan. Kining bulan diin ipahinumdum ka natong tanan nga ang Ginoo nga si Jesucristo gipakataw apan mamatay aron kitang tanan maluwas. Sa ato pagkagawas nun, siyaro apilsad ang ato ang dughan, apilsad ang ato ang alimpatakan. Karon sa pagpamalandong nato, pagkuyog nato sa Semana Santa, ato gayong isilsil sa atong utok, ipoksi nato sa atong dughan nga ang atong balaang Hesus nga gipatay diha sa krus ug karon kita maluwas, and that will bring us to be free. Election will come after Holy Week, so remind ourselves, reflect, let's not be divided because we weren't born to be divided. God wishes us to be united. As we unite ourselves, we will never fall. United we stand, divided we fall. Timani, ang Ginoo nitudlo na ito pagigugma. Duhara man ikabuok ba sa Ten Commandments nga dili na ito kalimtan, mga kaigsuonan ni Kristo. Sa tanan, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and even completely with all your body. Ikadua, love yourself as you love your neighbor. Because you cannot love your neighbor if you do not love yourself. Love should start from within. So, hiniguman ini, hala, we can continue exercising our freedom with shared responsibility, remain united, and continue to aspire for a full recovery. Recovery on the pandemic, as well as recovery on what was the effect of Odette before all of us. Mga kaigsuonan, in the name of God, Sinyo Santo Niño, have mercy on us. San Pedro Calungsod, pray for us. Amping, amping, ug amping, together, we can make greater things happen for Cebu City. God bless. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa buhay Buntag Pinoy. Mas may tingaling unahon na ito ang weather report, no? Sige, Sa na ito ang COVID-19. Ano yung kining atong bagpo nga weather bulletin, uban kang Konsihal Balukwano Minukando Tabar. Weather forecaster. Feeling weather forecaster. Ato ang nakuha karon lang yun, gikan sa DOST Pag-asa, ang Tropical Cyclone Bulletin number 18 sa Tropical Depression Agaton. Nga dunay international name nga Meggy, nga giluwatan kini sa Pag-asa alas 8 karong buntag, Abril 11, 2022, ug valid for broadcast until the next bulletin at 11 a.m. this morning.
Ang Agaton, mihinay. It has weakened into a tropical depression while over San Pablo Bay. Location of center as of 7 a.m. was estimated based on all available data over the coastal waters of Tanawan, Leyte, with an intensity of maximum sustained winds of 55 kilometers per hour near the center and gustiness of up to 75 kilometers per hour with a central pressure of 1,000 HPA. Present movement is currently northwestward slowly. The extent of tropical cyclone winds, strong winds or higher, extend outwards up to 150 kilometers from the center. Tropical cyclone wind signals in effect, with tropical cyclone wind signal number 1 nga naglakip kini sa strong winds prevailing or expected within the next 36 hours, and potential impact of winds minimal to minor threat to life and property is hoisted or raised over Luzon, southern portion of Masbate, Dimasalang, Palanas, Katayngan, POV Corpus, Esperanza, Placer, Kawayan, signal number 1. Signal number 1 usab sa pipila ka bahin sa Visayas na naglakip sa Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northeastern portion of Cebu nga naglakip sa Daan Bantayan, San Remigio, Medellin, Dakbayan sa Bugo, Tabogon, Bourbon, Sogod, Katmon, Carmen, Danau City, Compostela ug Liloan. Lakip na usab ang Camotes Island. Lakip usab nga dunay signal number 1 mao ang pipila ka bahin sa Bohol, eastern portion to be exact, nga naglakip sa Hitafe, Talibon, Bien Unido, Trinidad, Ubay, San Miguel, President Carlos P. Garcia ug Mabini. Samtang sa Mindanao, signal number 1 usab sa Surigao del Norte ug sa Dinagat Islands. Potential impacts of winds minimal to minor threat to life and property, ug ang wind signal sa uban pa mga dapit are hereby lifted. Apan padayon ang hazards affecting land areas, heavy rainfall is expected today, moderate to heavy with at times intense rains over eastern Visayas, Masbate, Sorsogon, Catanduanes, and the northern and central portions of Cebu. Apil na taani, central portions of Cebu including Bantayan and Camotes Islands, moderate to heavy with at times intense rainfall, and light to moderate with at times heavy rains sa Dinagat, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Quezon, and the rest of Bicol region and the Visayas. Ugma, moderate to heavy with at times intense rains over Sorsogon, Masbate, Eastern Visayas, light to moderate with at times heavy rains in Dinagat Islands, Romblon, and the rest of the Visayas. Under these conditions and considering significant rainfall scattered to widespread flooding, including flooding and rain-induced landslides, are expected especially in areas that are highly or very highly susceptible to these hazards as identified in hazard maps. Gawas ni ana aduna say severe winds or strong winds, strong breeze to near gale conditions will be experienced within any of the areas where wind signal number 1 is currently in effect. Hazards affecting coastal waters in the next 24 hours, rough to very rough seas with 2.8 to 4.5 meters will prevail over the seaboards of areas where wind signal number 1 is hoisted. These conditions may be risky for most sea crafts. Mariners of small sea crafts o mga gagmayng sakyanang pangkadagatan, gitambagan usab nga magpabilin sa ilang mga pantalan or take shelter. Samtang katong nag-operate og larger vessels are advised to take precautionary measures when venturing out to sea and if possible, avoid navigating in these conditions. Sa mosunod nga 24 oras, moderate to rough seas with 1.2 to 3.4 meters, magpabilin usab sa remaining seaboards of the country that are not under any wind signal or gale warning. So mura grabe gyud ang kadagatan ron Sir Manny kay bisag way signal ingon man nga in the next 24 hours moderate to rough seas. Ang maong mga condition may be risky for those using small sea crafts, and mariners are advised to take precautionary measures when venturing out to sea and if possible avoid navigating in these conditions. Track and intensity outlook today through tomorrow afternoon. Agaton is forecast to slowly loop in the vicinity of northeastern portion of Leyte and the southern portions of Samar and eastern Samar before emerging over the Philippine Sea by tomorrow evening as another tropical cyclone with international name Malakas begins to interact with it. So magsugat si Agaton ug si Malakas. Ang akong nakuyawan ani kay malakas palang daan pangan, malakas na hinaot unta di sad malakas
ang iyang mga hangin ug mga pag-uwan-uwan. Agaton is forecast to weaken into a tropical depression due to the frictional effects of land on its circulation. Any significant intensification will likely be inhibited by the binary interaction of Agaton and Malakas. Further weakening into a remnant low is likely by Wednesday evening as Agaton becomes assimilated within the circulation of Malakas. Considering these developments, the Public and Disaster Risk Reduction and Management Offices concerned are advised to take all necessary measures to protect life and property. Persons living in areas identified to be highly or very highly susceptible to these hazards are advised to follow evacuation and other instructions from local officials. For heavy rainfall warnings, thunderstorms, rainfall advisories, and other severe weather information sa inyong tagsa-tagsa ka mga dapit, please monitor issuances by Pag-asa Regional Services Division. Ang musunod nga Tropical Cyclone Bulletin, luwatan sa Pag-asa karong alas 11 sa Buntag. At ang isab ninyo, unyang hapon sa mga balita sa Sayri 47 ang dugang nga weather update. So, kani Sir Manny mo ni bantayanan tungod kay mag-abot gyud si Agaton og si Malakas. Hinaot unta sa ilang pag-abot, magsabot sila nga dungan lang silang mobiya, no? Aron maka tarong sa taon tag Holy Week dinhis ato. Kay murag diri man nang warisma ang duha, Sir Manny. Kining Malakas mo ni international name niya, no? Yes. Pero ikabot ara dis Pilipinas. Lain naman kon, lain man nga dis Pilipinas. Letter B na ni siya. B kay A man primero gaton kining B. Tig-abot na din is Malakas bulayog na kon. May tag bulayog lang ang pang-answer kay kung bulayog okay ra. Kay B ra. Di ra ta makuyawan ug ang kuyawan na siya ang pangan inig abot bulhot. Ako'y makuyawan inta. Makuyawan ta. Ari sa bulletin kon sa Department of Health Region 7. COVID na sad, murag daghan kay kog mga areas ronda, regional ning ako DSW dito DOST karon DOH na sad ta ato ang DOH Central Visayas COVID-19 case bulletin number 659 dated April 8, 2022 o last Friday nagpakita nga Friday, no? Sakto. Okay. Friday. Nagpakita nga ang Cebu City, dili day Friday. Sakto, Friday. Sorry. Nagpakita nga ang Cebu City nakatala og 3 ka bag-ong kaso sa COVID. Lapu-Lapu, Mandaue, Bohol 0, Cebu Province 7, Negros ug Siquijor 0. Total of 10 new cases for Central Visayas. Atong additional reported deaths, 2 sa Cebu City, 1 sa Negros Oriental, 0 for the rest, which means doon na tayo 3 ka mga bag-ong natala nga namatay sa COVID niadtong Biyernes. Atong additional reported recoveries, 12 sa Cebu City, 0 sa Lapu-Lapu, 1 sa Mandaue, 1 sa Bohol, 14 sa Cebu Province, 1 sa Negros Oriental, total of 29 additional reported recoveries for Central Visayas. Samtang niadtong Abril 9, 2022, case bulletin number 660 nakatala ang Cebu City ug 7 ka bag-ong kaso sa COVID, ang Lapu-Lapu 2, Mandaue 4, ang Bohol 0, Cebu Province 3, Negros ug Siquijor 0, total of 16 new cases for Central Visayas. Sa additional reported deaths, walay natala niya atong Sabado. Samtang sa additional reported recoveries, 18 sa Cebu City, 0 for the rest of Region 7. Ang latest, which is yesterday, nagpakita nga ang Cebu City dunay 1 ka bag-ong kaso sa COVID. Lapu-Lapu 1, Mandaue 2, Bohol 0, Cebu Province 3, Negros ug Siquijor 0, total of 7 new cases for Central Visayas. 0 additional reported deaths, 1 additional reported recovery for Cebu City, 5 for Lapu-Lapu, 0 for Mandaue, and the rest of the provinces of Bohol, Cebu, Negros Oriental, and Siquijor, which brought up us to 6 additional reported recoveries for Central Visayas. Atong active cases as of yesterday, ana karon sa 457 for Cebu City, 25 for Lapu-Lapu, 20 for Mandaue, 7 for Bohol, 252 for Cebu Province, 24 for Negros Oriental, 6 for Siquijor, total of 791 active cases for the entire Region 7. Ang Cebu nalansang yun sa 400 plus, no? 457. Although, inunta okay na. Pero mas may pagkintingalig, maus-us pag yun.
Unya nga tuwa sa Cebu City na pa nga ang reported recoveries mapunan niya mas daghan. Okay. Haritas politika ko. Siya may survey na gitawag og RP Mission Survey. Kabaw ko nagkabkisi-kisi yan eh. Pero maukini ang resulta. Si Cebu City mayoralty candidate Margarita Margot Usmeña, kag si Margot, maoy number 1, meaning non-commissioned survey naghihimo sa RP Mission and Development Foundation. The first week of April, si Margot nakakuha 37% sa 1,200 survey respondents. O ipildi ang niadto nagpuna sa survey nga si Councilor Dave Tumulak. Si Councilor Dave, second place, 34%. Kunya, ang ikatulo mo si Mayor Mike Rama, 22%. Amo ni ato balikon, si Margot nakakuha o 37%. Second, si Dave Tumulak nakakuha o 34%. At patuturay biya o 22% kang Mike. Ang independent survey gamit random sampling, 1,200 face-to-face interview with 1,200 registered voters sa syudad sa Subo, isip mga respondents, imo niya itong Abril 1 at Abril 5. Suma sa RP Mission, 7% of mga respondents are still undecided. Ang latest survey was huge leap for Usmeña. Dako nga umento alang kang Margot Usmeña kumpara sa January 22 to 30 nga survey, din siya ikatuto with 25% lang. In the previous survey, si Tumulak pinagpuna with 38%. Samtang si Rama was second with 30%. Ang RPND is a non-government organization which claims to be a provider of marketing and opinion data and a field research specialist in the Philippines, based in the cities of Manila, in the Visayas and Mindanao. The NGO also conducts surveys of voter preferences in other provinces. In its site, the organization says it has active field representatives to monitor and analyze the political trends, as well as to check on constituents' viewpoints among the current officers. In her social media post, Usmeña nagpasalamat siya mga supporters for the positive result in the latest survey. Daghang salamat sa inyong way puas kapag suporta kanako. Way sukod akong kalipay, pasalamat alang diha kaninyo. Suma ni Usmeña sa Facebook. Usmeña, hopes to come out victorious after the May 9 elections. To give the city more prosperity. At ipadayon ng tinguwa ng kaswagan sa syudad, doon na, apit na nato makabot ang kabag-uhan sa itong pinalanggang dakbayan sa Subo. May puno si Usmeña. Si Tumulak programa have yet to comment on the latest survey results. Sa iyo ni Inis Tumulak nagkarayon, pupokus siya sa pagbisita sa katawan sa mga barangay, samtang si Rama nagkanayon, nawa siya magpakabana may tungod sa survey result. Okay. O kada ang latest sa RP Mission Survey. Arita sa senatorial bets ka magbisita ko no karon din sa Subo. Isan pa sa Baguio. Dunay uban nga mga senador nga mga ni sa Subo karon aron pagpangulitaw sa Cebuano votes. Sila si Teddy Bronner Bagila Jr., Sunny Matula ug Alexander Lacson na alalay ni Vice President Lenny Robredo.
Tayo usab nga mga senatoriables kanhi Quezon City Mayor Herbert Bautista ipaabot sa karong adlaw o mag-courtesy call siya kang Cebu City Mayor Michael Rama, Talisay City Mayor San Gullias ug Cebu Governor Gwen Garcia. Si Bautista ipaabot na istaron ta sa Subo duha ka adlaw. Uhimo ta siya press conference in person din sa Cebu City kagahapon apan aeroplano na iyang isakyan wa na tuguti na mulupad gikan sa Zamboanga ngadto sa Cebu tungod sa bad weather. However, iyang gipadayon ang kalain-lain nga press conferences with some media representatives and bloggers who waited for him dito sa waterfront Cebu Hotel and Casino. Si Bautista may react before the press on the pronouncement of Queen of all media, Chris Aquino, about an ex to not to be voted for his senatorial bid. It may have helped me more. Mas nakatabang ko ro katong gingon ni Chris nga ayaw butahi itong akong kanhi na uyab. Mas nakatabang ko ro tingali niya sa mga ni Bautista dahil gipagutana siya. The reason why he said down from number 11 to number 14 in the latest Pulse Asia. Kaya imbis number 14, 11 naman kuno siya. Si Bautista na kanayon nga ang pronouncement that it was nothing to do with his recent rating as the survey was conducted prior. Ni ustos na siya from 11 to 14. Tingnan siya, nilabot ang sulti ni Aquino. Kay ihimo ng survey, pa man siya masulti anak si Aquino. I-atake kaniya. Specifically, i-mention ang yangan at campaign rally ni Robredo sa Tarlac, ang hometown sa mga Aquinos. In that rally, si Aquino miawhag sa crowd na dili pabutuan ang iyang kanhi boyfriend, na dili igumutuman siyang mga saad sa ilang relasyon, padiyang relasyon pa sila. Although hindi naman ako pinangalanan, but it was media who concocted na ako yan. Bautista need to be under the Lacson, used to be under the Lacson Soto tandem, but he is a member of the Nationalist People's Coalition, who was having a coalition with the unit team. He was dropped in the line at the latter. Line of the latter. Kay imo manggi endorse si Bongbong. Okay. Mao kana ang atong neighbors nga mga balita, manganhi sila dinhi sa Subo. Unya, si Leni Robredo ko dito sa Pampanga. Yakin Pampanga, iya man ini kanhi Baluarte ni kanhi Presidente Gloria Macapagal-Arroyo. Yakin si Gloria Macapagal-Arroyo karon kongresista na mo man ni nagtukod yun ining BBM Sara tandem. Iya magining brainchild. Kunya nagtuo si Leni Robredo, iya man gisulti. Awa siya magtuo nga igadto rin sa Pampanga doon ay taong tambong niya. Una siya manalakaran rally on Saturday, perti kung naghanang tao alang kang Leni Robredo o sa running mate na si Senator Francis Pangilinan. Ang police ug organizers may estimate sa ginaghanon sa mga tao ngadto sa 220,000 ang Lenny Kiko supporters na miadto sa Manalakaran People's Rally sa San Fernando City kung labing dako na rally na nakapundok pa o gipildi ang Philippine Rally netong Marso 20. Ang Manalakaran Kapampangan word sa standing up together. Si Robredo nagkarayon na ang overwhelming support gikan sa Kapampangan is a clear demonstration of love for the country. Okay. Kunya,
Leyte, ang mga pitilya sa Leyte, maman sila yung mga out po dito, miduso, ni-switch, ikan kang Leni Robredo, ni-switch katong Bongbong Marcos. Alay untan isla ni Vice President Leni Robredo, apan mibali sa suporta nga ito kang presidential candidate Bongbong Marcos. Ang Petilla clan sa Leyte, led by Carlos Jericho Petilla, member sa kanhi President Benigno Aquino III cabinet, ug he has committed to support Marcos on May 9. Kanya giawag sab ni Kwan, tawag sab ni Pacquiao, Senator Manny Pacquiao, paabot sab sa mga tinuod ng mga Kristiyanos o sa mga Pilipino sa social classes D ug E na huy bubuto kaniya. I am very sure that we all have the same faith and the same spirit is distributed among us. So I am sure that we'll be helping each other and that we are one with our brethren. Nabugdi akong kahibungan ni Konskay. Supposed to be sa DOE, dako na kaya na siya niya. Ginubong man siyang Bongbong Marcos. Kaya, naiyaman tara niya. Anyway, si Isko Moreno, ang Waray Volunteer Group for Manila Mayor Isko Moreno renewed their call for unification talks aron mapildi si Bongbong Marcos o ang Waray for Isko Provincial Coordinator Babam Cabuenos, ang deklaro sa Star yesterday that they are not calling for Moreno to withdraw and give way to Vice President Senator Brett. Ang mga supporters ni Lacson, mingon siya nga, atong ako mga supporters na nagpagkahilom lang, tingog na mo. Tingog na mo. Stop being silent and start making themselves heard on the need for Philippines to elect a president who is not only untainted with corruption, but is also competent and experienced to confront the daunting challenges faced by the country. I agree. Pero ang panahon ko, correct. Paspas kayo. Atong ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong nga niyang pulong kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa garang ko. Ang tao nga muhatag siyang kinabuhi kang Hesus, may kausaban gyud mamahitabo siyang kinabuhi. Usa nini mo ang iyang pagkontrolar sa iyang kasuko. Kitang tanan anahan ining maong tawhanong pagbati. Ang pagsunod kang Hesus nagpasabot nga maningkamot usab kita nga musunod siyang kinaiya. Siyang pagkamapayinubsanon o sa iyang malumong kasing-kasing. Sa Efeso 4:26 na gaingon, kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala. Ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Sa matagi gayon nga ikaw masuko, kini maghataw dili mayong resulta. May mga balatian nga masakitan. Labaw sa tanan, maghatag kini kadaot sa imong panglawas. Kay kini may direktang epekto sa panglawas sa tao. Sa Santiago 1:19 ito sa 20 nagingon, timanay kini, minahal ko mga igsoon, kinanglan nga kamong tanan andam sa pagpamati. Apan, dili madali-dalion sa pagsulti ni dali masuko. Busa, pangayoa sa Ginoo nga magkalingkawas ka hining negatibong pagbati. Maigsoon, mao kini ang pulong nga naghatag og giya sa atong kinabuhi. Pagampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Nagitong Amahan,
Pasayloa kami sa mga higayon nga nagdala kami sa among kasuko. Gusto namong isalikway kini maong datag nga kinaya. Nabangan kami sa among mga pagpaningkam. Kining tanan namong gipangayo pinagi sa imong bugtong anak si Jesucristo. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa garanggo. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo'y nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa kuwig sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Ug diri sa studio, si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inocanda Tabar. Ako sa Manny Del Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, kadagan sa anggit tapo. Usa ka pagtuo